maayo unta kung unura ni ngadto sa Senado kay daghan ang maka benepisyo niini mapar kung dako kining tabang sa mga kaigsuona nato nga mga pobre. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. O daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So now, arita ni Senator Marcolita mga par. Kay gusto ni Marcolita ipalabang ato sa Senado ang iyang plano nga katong mag-bill sa kuryente og 2,000 paubos. Gusto ni Senator Marcolita mga par nga dili na lang pabayron og i-free na lang sa katong mag-bill sa kuryente og 2,000 paubos. Gusto ni Marcolita nga itabang na lang mga par. Maayo unta kung unura ni ngadto sa Senado kay daghan ang maka benepisyo niini mapar kung dako kining tabang sa mga kaigsuona nato nga mga pobre. Unta mga par dili ni babagad ngadto sa Senado ang iyang ipalabang mapar kay nindot kayo ni kay mao man gud kana ang gisaad ni Marcolita mga par nga kung siya ang mahimong senador. Himuon niyang kung katong mag-bill og 2,000 paubos mga par dili na pabayron. Mahinaot ang mga par nga mopasar kini ngadto sa Senado kay dako kayo ni ikatabang nato mga par kay laliman ka na nga kung ang imong bill sa kuryente dili makabot og 2,000 dili na ka pabayron. Nindot kay na nga balaod mga par unta sa Senado paminawon ni kay tungod og alang man sad ni sa mga kabos nato nga mga kababayan. So daghan kay salamat mga par sa inyong suporta.